So mga igsoon, gisulti ni Kristo ang posible nga mahitabo inigabot na sa panahon nga muhukom na ang Ginoo nato kon pasudlon batag langit or ibutang ratang adto sa gawas. Kinsa ninyo dinhi ang siguro na gyud nga makasod og langit? Taas ang kamot. Na ay usaraman choir wasad why ni isa. So kamong tanan nga wa mo isa impiernohonon. Oh, nood gyud na. Gitagaan ta mo laing chance. Kinsa dinhi ang siguro nang makasod og langit? Ta sa kamot. Wa gyud, usara gyud. Sige, bahala mo na maimpierno. Mo na nga ang pagsud is langit, dili ni siya agad-agad lang sa Ginoo. Matod pa diri sa pangutana, Lord, jutay ra bay maluwas? Unsa may gisulting Kristo? Paningkamot kamo pagsulod sa sigpit nga pultahan, kay daghan ang musulay apan dili makasulod. Pasabot magdepende di sa atong paningkamot. Ya kamo kay wa man mo muisa di sa ato pa ingon ra mo dia agad lang ta ni sa ihatag sa Ginoo nato. So wa gyud paningkamot. Wa na impiernohono na mo. Sige usbo na lang nako akong pangutanay. Kinsa dinhi ang maningkamot gyud pagsulod sa langit? Asa kamot? Mga naong kanahandag ko sige, congratulations, naghana. So paningkamot, pero ang atong paningkamot dili na siya igo, kinahanglan do na gyoy i-partner ang Ginoo. Matod pa sa among Legion of Mary sa una, katong Legion of Mary pa ko active, ang kanikunong kaluwasan, partnership ni nato nga tao og sa Ginoo. Dili pwede ang kaluwasan mahitabo kung dili muuyon ang tao. Di sad pwede nga kita ra say magbuot aron ta maluwas, mag-uban gining Ginoo og ang tao. Nya si Maria, ang mahal nga Birhen Maria, kay ang Legion of Mary, si Maria man maoy kanang among commanding general. Ang role ni Maria mao ang pag-represent sa tibuok katawhan. Siya mo'y nag-represent sa tibuok tao sa dihang gidawat na ang kaluwasan dinhis kalibutan, katong incarnation, ang pagkatao sa manluluwas, ang pagkatao sa Mesiyas. Pila man kuno'y share ni Maria, kay sa business kuno naamagin ng partnership. So mag-agree kita, pilay imong kapital, pilay akong kapital, aron nga inigbahin equal according sa atong gi-invest. Matod pa sa analysis sa Legion of Mary ni San Juan Maria de Montfort, ban siguro to iyang analysis, ningon siya ang kang Mother Mary kuno is only 1% ang iyang capitalization. Ang 99% iyas Ginoo. Ang kang Mama Mary or sa tao 1% ra. Ang Ginoo mo'y nag-provide sa 99%. Pero dili jud kuno mahitabo nga mahimong 100% basta dili ihatag sad sa tao ang iyang 1%. Wa mo sabot. Og wa atong 1% ni Maria, dili gyud ma-kumpleto ang kaluwasan dinhis kalibutan. Bisan pag naanay 99% ang Ginoo, di man makumpletong 100% basta ihikaw ni Maria ang 1%. Ug unsa man ning 1%? Ang iyang fiat, ang iyang yes. Ang pag-yes ba? Ang pagsano nga, yes Lord.
matuman dinhi kanako sumala sa imong pagbuot. Mao nay atong 1%. Ang pagsulti ra gyud yes. Ano man mo lipay? Sige, pangutan na imong tupad. Ingna, sige kang yes sa Ginoo o no? Sige, pangutan na. Imong tupad ba na sige kang yes? Nya mo ingon kisa, of course, sige jud ko yes. Kana, luwas na na. Pananglitan, inig-ingos Ginoo, ayaw mo pangiski sa inyong kilay. Yes or no? Ayaw mo pangulor ana inyong buhok. Yes, no? Ayaw mo paningil anang utang. Yes, no? Ayaw mo pagsigig duwa anang computer. Yes, no? Ayaw mo pagsigig TikTok. Yes, no? Ayaw mo anang sugal, siging sugal. Yes, no? Uy, panubag mo, uy. Hindi man mo manubag. Ayaw mo pagsigtanaw ng porn. Yes o no? Ayaw mo sigig pangural anang inyong mga yuta. Yes or no? Ayaw mo paghinangol anang inyong kwarta, ipalit nagslot. Yes or no? Kasos, dagana ni mga himuonong impirnohonon. Ayaw na mo pagsigig dumot anang inyong isig katao. Yes or no? Ayaw mo pagsigig yaw-yaw anang inyong mga anak. Yes or no? Ayaw na mo pagsigig yaw-yaw anang inyong mga bana. Yes or no? Mga bana, higugma inyong asawa, ay pagsigtanaw ng silingan. Yes or no? Pare, ay pagsighipo sa ng kulikta. Yes or no? Oy, daghan kay tag. Depende na nato sa pag-yes o no. Diri gani sa unang pagbasa og sa atong salmo responsoryo nga tubag. Unsa may kinahanglan mo yes gid ta. Matod pa sa unang pagbasa og sa salmo, imantala gyud ang akong mga pagtulunan ngadto sa tibuok kalibutan. Muna muingon ta dinhi nga panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. Pasabot sige gyud sangyaw sa mga tao mahitungod sa gustos Ginoo, dili sa gusto sa tao. Karon ang ato mga magbabalaod, hangyoon nato nga magsangyaw sa gustos Ginoo. Nya gusto din nas Ginoo kanang mo propose ta og divorce, mo propose ta og same-sex marriage, mo propose ta mga balaod para sa ligation, vasectomy, euthanasia. O yun din ang ginawa na. O yun dili. Husga. Nya, di mo musunod na. Ano na ron? O yun bang ginawa ng magsigitag baligya og slat para sa atong dopes? O yun dili. Husga. Nipalit na mo. Wala pa. So, as of yesterday, ang atong halin sa dopes, niabot na og 2,641 kaslats. Pakpakan na to ang namalit. Bana-bana na ko ani, di gid hinong kayo igsak, naaras mga 2,000 katao ang nipalit pa og dopes so far, mga 2,000 katao. Nya kay ako man ning gibana-bana ang atong online parishioners og territorial parishioners labing minus 200,000. So naapay mga 1,998. Sakto ba? 198,000 ka mga parishioners nga wa mo palit og tagsa lang kaslat. Kung mo palit lang ni sila bisag katunga lang ani mo palit within 3 months,
mahurot na ning 52,359. 52,000 raman, 359 ang kuwang. Mamalit lang tag sa kaslat kay mga more or less tibo kalibutan. Ani apila ning atong online parishioners. Moabot man gitag mga 200,000 labing minos. O di sa to pa og maminaw lang gyud nya mo sabwag kita. Dali kay ning mahurot. Nya nganong wa man mahurot tungod kay lain ang atong gisabwag. Ang atong gisabwag tigom gyud. Tigom isa pait sa kay panirog dili ta mo tigom. Amo na ang ikaduhang requirements para ta malangit. Unsa man matud pa sa ikaduhang pagbasa ang mga pag-antos isipa nga mga latigo aron ta mapanton sa atong kinaiya. Mahimo tang buutan nga mga anak sa Ginoo ang pag-antos. Ang kalibutan gud karon nagsige manggog promote aning wag tangon ang pag-antos, kinahanglan gyud lami kanunay, hayahay kanunay. Nya tungod aning atong pagpalami o kaning hayahay nga kinabuhi, budget ani dagko man kayo. Kinahanglan na ako'y balay og yuta, kinahanglan nga na ako'y sakyanan, kinahanglan gyud nga healthy ko kanunay, kinahanglan makasuroy-suroy ko sa gusto na kong suruyan, kinahanglan makapariban ko kanunay sa akong buhok, kinahanglan nga makapaputi ko ning akong lagom nga naong. Mga inana ba? Mga standard sa kalibutan, sa beauty, sa honor, ana, mahal kay gasto, mauna nga di na takahatag para sa simbahan. Maglisod na taghatag pero dagko kay tag budget para sa atong pleasure, honor, ug kanang naang gitawag og comforts in life. Yan sa resulta, di na taganahag pag-antos. Sa matas Ginoo, dili na ta buutan mga masinupakon. O mao na nang iya natang siradan. Lord, sige man kog simba. Lord, sige man kog tan-aw sa imong misa online. Sige maganay kog katawa usahay. Ana? Ingon ang Ginoo, wa ko kailan nimo pahawa dautan. Ngano man, wa kamo antos og palit og slat. Wa kamo antos sa pagpasaylo sa imong silingan. Wa kamo antos sa pagpakigunong sa imong bana o sa imong asawa tungod lang kay magsigi na lang mog away. Wa kamo antos sa paghigugma ng mga tapulan nimong mga anak tungod lang kay tapulan o badlungon. Sige kag pangasaba, sige kag yaw-yaw. Antusa na. Haron mo panto na sa imong pagkatawhanon nya mailisa na ka og Dios non nga kinaiya. Unsa may kinaiyas Ginoo mga igsoon, sige siyang antos para nato. Nagpakamatay siya para nato. Gihatag niya tanan para nato hastang katapusang tuo sa iyang dugo, iyang gihatag nato. Aron ta maluwas. Ug mao nang buutan kay siyang naong atubangan sa Ginoo. Kinsa to'y mubuhat ani, magsangyaw sumaing balita, nya kusog kay mo antos para sa kaayuhan sa iyang isig katao o sa simbahan. Congratulations. Moingon ang Ginoo, dayon, enter into my kingdom. Kinsa tong magsigig reklamo, ingon Ginoo, diha ra mos gawas, di mo kasulod, magkagot ng inyong ngipon sa kasakit. Sige, lingi ay mong tupad. Tatapusang lingi. Yung na imong paminaw, makasuod kag langit. Okay. So, duha ragi requirements ha? Duha ra kabuk. Sabuwag sa maayong balita o antos kanunay. Nga unsaon na nato, dinisimbahan, palit og slat. Antosa. Og palit og slat. Inigpalit niyo og slat, makita dayon sa kalibutan ang atong gibuhat nga maayo dinhi sa simbahan. Tanawa dia sa atong grounds, tanawa sa atong palibot. Pulos gini nagpakita sa kaayos Ginoo, bunga sa mga niantos. Unya dayon, kay magantos naman ka, kay minus naman kag kwarta, mapanton ang imong kinabuhi. Mahimo na kang buutan at ubangan sa Ginoo
dili magsigig pangita niya ng kahilayan sa kalibutan. Ug mao na nay resulta, mahimo dayon tang liwat ni Kristo ug makasulod na sa langit. Kana ra man gid untay teknik, simple ra kaayo ang pagsud og langit. Dali ra sad kaayong sudlon ang langit. Apan ang question, kamao batang musunod sa Ginoo? Ang atong 1% is yes to God. Ang 99% isupply na nas Ginoo. Pero siguro alang nga naatay 1% nga mao ang pagsigig ingon, yes Lord. Sige, katong mo ingong yes Lord, manindog ta.